Sambong, Lagunday, wala nga taga ginaagas. Pinakamamam mo kajay. Kagawad ka, garamid ka ti ordinansa, bawal kabulos ng kalde. Pwede nga daw ding ordinansa, nasukir na gajag tartaragan ti kalde. Alain na kami barangay tano daw. Kami bahala gajag tartaragan ti kalde nga. Was matiliw magiging kagawa. Papaitam may. Tuludan da kanto lata di balayon. Pangpulutam. Asidig kaya grugin. Ba, katare, sumaltaw. Si sabam, ambrena nila atoy, panggal ba? Hindi mabalain. Dididus lang ang astin eh. Ang sound didos na lang sa tao. Kung nag-ajar ditingan eh. Hindi, nagkamali mo lang ay kunta na. Dagda ko may squala kista na eh. Walaan pa lang, danong tansinan. Pa eh, termit ko nada pa no agad, di na pantaw no kita mga. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Plim. Kasaro mo tagkaroon ti plim ato takkaw. Talaga nga talaga, kinagpaulin na, ibis nga tabaro kong mayan na, nagpaulin. Kanay nga tao na tao takmo. Ang dags jay. Anak ko tinumag nagas. Uminom ka ti sambong, noan Lagunday. Ti paborik mo, adi ramot na, madi adi bulong na, tanabigbi siya. Sambong, Lagunday. Pagkalala nga taga ginaagas. Pinakamamam mo kajay. Kasi ti makikita nga ipapainom dano ka gidyubeng no guyuyay. Nyakit ni kagawad daw. Kagawad ka, agaramid ka ti ordinansa, nga bawal ti nakabulos ng kaldeng. Kasi kagawad. Kapag nga daw kasding ordinansan. Among pala na eh. Nasukir na gajag tartaragan ti kaldeng. Kaya nasukir da kami kagawad. Ngalain ni kagawad din. Alain na kami nga barangay tano daw. Tas kami bahala gajag tartaragan ti kalde ngayon. Kapag madina pa yung baga ni Baat kanya. Ang pa'y may pagbaga na kagawad. Asidig kaya grugin. Ay na. Puro asidigan kagawad. Hindi nga natataw, wampay. Napayag kami gururay ni Bakay. Kasi kami ito bahala gajag kwan. Kalding mga Arab tapagay maun. Uwas matiliw magiging kagawad. Hay! Papaitam may. Tuludan da kanto lata di balayon. Pangpulutam. Pero bingag pay. Lakaya ko. Woy, nilakay ka nga agpaisaon. Yung tapanunot mo, ubing pay. No di da ka bagan nagdigos, di kagdigusin. Ay, digdigo sa kuro mo dito pagbaga. May manok agdigos mo sardaw. Nang duwag sa pamalam. Oh, pingaroon nagang dudlat at turam. Picture lang pero nabangluak mo. Di ka sugurog sabsabon na. Dahil sabong ka. Safeguard. Tapos ay kwa, albaltos ng pagbagam. Gamitik pa ajay. Punay, nagado sabon mo, nagragid ka mga sabunin. Sumagayam pudaw ka niyo. Yung pintas ti kutis mo ni Boy. Ay, ataw. Bisag lang natin yung pagbagada. Made, mayat ata, kutis kalabaw. Madi ka nga managsakit no kasjay. Ano kasi Sabay na itong karyati, balat akong sumurk na ako. Sakit. Ni, madi ang kasjay. Iraman dakpay ti kulukwan niyo. Ni kagawad, baka kailangan nyo pa iti barangay tanawd. Kaya't kumalang ti agserbi ti barangay tayaw. Agsirpi. Apay, kaya mo ti barangay tano daan. Dami experience man. Barangay tanawd. Kailangan pa iti experience. Ang pinandres kini baak. Experience na. Kailangan may gaminti sa iro ti barangay. Tama barbarang nagbaliw da. Kapisi ka, sa iro ka. Madi kagawad. Di kailangan ti sa hirong talaga. Apay, awan pa panam. Awan. Awan na ubra akong ni. Kababay hindi kadwa akong nalugay. May ngaratin na eh. Nag-press ka. Batag tugaw-tugaw. Dahil kumati ka, dapat merinda na. Pimirinda yung tayo, gitay. Isa ba, merinda pa sa puli, marti ka lang agtamtambay. Tumulong nga ng merinda. Tulungan ng orne, gilan sa atin din eh. Andan. Ano eh? Kapatilan sa Kasi ti kayat yung kagawad. Sa iro ti barangay tanawd yaw. Sino kaya mo sa iro amod tayo, tatangal daw. Ito naman ti kagawad. Kaya mo kuwag katabuk mau sa sayag. Sige. No, kailangan min tupay. Bagaan kan tulat ta. Baga mata kagawad asa ka ata. Ay kagawa, disto na ta istorya mo. Kasubyan na ipagay mo dyan. Baga nagyutan na giti kalde. Nga umabati di dawa na.
Buyayim no kasang taglansa. O sige. Tanong mo di mabitak. Gusto lang yata, hindi mapitak ninayadam. Rum-rum marti ulo na. Paling mo basik. Naimimas. So wala di. Sabang naimimas ko na lang sa bali man tapan mo muna. Tawa. Pinakatuatan na, dubli-dubli ako. Apay, pati kalding. Pagyutiranda. Apay, lugan. Ay na, bahala ka kagawad. Bagbagak lang na. Pag siyata may bagbagak. Pag subi ka ng malam, mawandig di pagay maun. Pagina pa yung mga pagay tata. Sige raw, tapang ko pa kitain. Takay nga duwa. Gawad. Aling baga maasahan ka dyan. Woy! Unak pa lang ay pagay ko. Bago tatanod niya bagbagam. Ba, katanay, sumaltaw. Katanay. Kamalan sana. Katanay. Ukis ti sabam, ambrena nila atoy. Panggal ba? Hindi mabalain. Adi didus lang ang kastoy eh. Ang sabi didos na lang sa tao. Ini ado sumalto si kani. Sabol ka lang sa. Walang galaak. Gala ka na, hindi ka dok. Tinay. Delikado atin ay nalakait siya. Ang ganam. Ay hanay, baka matalitan ko na tayo mo. Tinilan sa. Paspasan ta makaduka. Tadwam ni nakadon. Taypeg pukpuk na pukpuk. Tagragregadi man na. Sarap mo na rin. Nya titid tatay mo rin dati ya. Pandisal. Pandisal. Ang kape. Himay ta ya. Kailangan ni pandisal da palaman na. Grace, intan. Sika, ang bala mo gawad. Bisina ka on. Ay na, umuna kalatan. Diyak pa yung mabisayin. Nagado na kapigtat tayo. Pukpuk ka na bakpaw. Tamakaduka. Tinay, lansapay na eh. Taling ka nga talaga ya. Dalang arod martilyo tanong, pinasabatan na kung Eh, tinagpasay. ang alam ko tataw. Glansak mo taon. Nyamate. Matiblaw na pigpigsaan Tak. mabigtat. Tumunag na baro kailangan na tao. Ang barutin na ihusin. Muna yun. Manulang may sakil na baro mo. Sino pa parang tiya? Nagdamdamagin, tamatingan mo lang nakasmusok to. Oh. Uy, meron dalang ko rin, nagbayag mo. Sakit mo na nga. Taling ka nga talaga. Pagilansa lang, tapukin ba tayo imam? May sumaltaw. Ikaw gayam din siya, tanong dapat marami mo. Ito man natin galbanan no ka. Magurang pa lang sana, baka dati nalampasan ita. Mati-mati ba ito yung baak? Sikilatin na eh. Kurang. Kaya kailangan na nanay, pasikil na. Kailangan taon. Ganun ba ito pa kasi na? Muna Kaya matik ka na yun. Huwanin, negos pati kayon. Pagkatang kaya agurder. Ang ngaruday. Inakala 2x10, 3x3. Nga dyan? 2x10, 3x3. Dama natin yun, 3x3. Matay ko ng oro, tabla na pasikil na na eh. Inakala dyan? 2x2. Ay, 2x2. 2x3. 2x10, okay naman, di pa naglapad. Sino pala pa tayo dyan? Xlata na eh. Oh. At xlata na eh. Ratin na eh. Ay, ate, ito pagpagatan na 2x2. Mag-round. O, ito 2x2, i-times 5 mo. 10 no ka, di 10. kasta 3. Di kami na mo eh. 6, 8, 10, kasta. Glapad. Kalapad. Dag na dyan. Panghamba ma, di bagbagamon mo. Tama natin tansin, ano, diretso mo lang. Mandikan sa mga ng rice. Puro malata kapital at tupago maun. Siguro, titakan, nagbisina ka. Oh, hindi nga piskalan. Nagkado nga pag naam dito yung paiting nga. Naglawan tayo guide. Butaling nga talaga. Kisabahanan. Ay Andres, sagawid kan. Mabangungot ka taong kadwam. Bahala ka. Kailan nga.
Gouds. Is, Naununig ajar di tingan eh. hindi, nagkamali mo lang ay kunta na, nagpupok. Madidingan Huwag mo lang ka. din eh, di dulo na. Di daw nagara. Dada ko may eskwala, kista na eh. Kita ba eskwala? Eskwalahan pa lang, dalang tansinan. Nga may mayat. Apa eh, termit ko na dapat nung agad, di napantaw nung makita daw. Uy, pansinin na mo. Sino nagramid dyan, ni Baak ko nada. Tig na eh, oh. Madi aramid ko na na. Nahulugan pa yung poste nata boy, ore kayo lang. Hulo. Pi, kwa. Halo, black na siminto na hulugan da. Eh, sementado lang tayo mabalin nga hulugan. Baka naggamit kayo pitikot tayo, libil house. Ha? Gawin ah. Nagkaaw. Importante, mayati takder na. Dapat kumati ko kawit. Di kanyo pitikot tinay. Kurang ti pasikil na, dapat tinay sakit tanay. Ate may sa titing nga. Nakatado nga, bagbagam kay labor ka lang may. Eh, bagbagak lang nga, suggest ko lang nga, pagsayatan. Kasi nung ano ko bumigay, ay, respak. Hindi nga bumigay atin boy na eh. Nyata na kayaw, lumabaga mo. Ako ah. Milina. Milina. Ha? Statistic ti Milina ya. Talang kamalang niya, madi Milina ata. Pilipay. Oh, amo magaya, magdamag ka pa lang. Mutaling nga malagaya mo yan. Nanat lang ni baga ko. Tamang tag merinda, namok na banog tang hiwa mo kasasaon. Dan, babam kanyam. Taro din ah. Tapi nagadun na obramon. Datan. Taro ni maridirect lang sa. Ay, apaw.